wawas ate. Hello. Tabang patabang lagi ate. Wala ate lagi ko no. Bug, bug. Hello. Hug ate, hug. Hug ate, hug. Hug ate. Hello, wawa ate. Bug, bug. Hello. Bug, ti, away mo. Hello. Wawa naman. Hilom na, hilom na, hilom. Hilom na. Hilom na ko no. Hala, hilom na ko no. Hilom na lagi ate. Hilom na. Hilom na ate. Hilom na ate. Ayaw, ate. Nagawiran ni mong ligs oh. Guys, man yung adlaw lang guys. So adlaw karon nga Lunes, pizza 24. So panahon tong panahon guys, grabing ka kuan nagahilak sige ang langit. Kay mo hilom nig hilak guys kanang langit. Mo adto ko dito spikas kay ang pamutdan ng mga mansanitas kay nangit-ngit na pud kadto dito oh. Ito na papaidi guys ang palabog sa basura. Kay Lunes meron guys na mo pick up og basura sa kalsada. Pa mo dito na ka pa. Duty na siya guys, diyan na sang gipa labay. Kaya ara na siyang ka ngit-ngit dito guys ba man ang asa ng pamutdan ng mga kahoy diha sa sud. Sige naman na sa putdan ja sige pagtubo. So mo kuan ni guys mo hilom ning langit. Mo adto ko didto. Kay moabot ang ngamo. Kuan karong Domingo pohon ang isang pitsana sa Domingo 29 man. Gapon didto ko guys kay hangi pang sud tong mga buwak sa sud sa sala. Para mo pakitin dya guys. Di man din na mawa ning taligsik. So di kadto sa kuan ganiha guys ning unos-unos. Karon murag ning kalma-kalma na nang mo adto na kuspikas ron kay halag itong tiwason tong pamutol tong kuan. Laban na ni guys barag uwan kay kinahanglan jud ko nga humantuhan trabaho. Diya gahapon day sa hapon guys hanin sang ipangtugsok. Mo ni sa kanang ampalaya nga bitin diya nagsugod na pud ko kanang himo na hagbay-bay balay-balay ba ni ta bye-bye. Kerong ari na ipabitay yung mga kuan. So puhon makakita ra jud na ni mang gibitay ni hang bunga sa mga bitin. So ganahan jud nga makabunga jud ning palaya nga bitin. Jaga na wa pa na tamni guys jag iban dia. Kani gisagulan ni nahang kani sa ampalaya ni nga ampalaya jud. Karipod di kani ampalaya nga bitin na. Kani ampalaya nga bitin kani giatbang na siya. Na ampalaya jud nga kuan. So ano na sang giatbang dari ana. Karong diri ra pud sa dapit mo bunga ba. So wala jud tay kuan guys kay ato sa kuspikas kay mamutod sa ako datong mga dahon sa kuan. Dahon sa mansanitas dito kay ara na jud pud ka ngit-ngit kadto ag kuan. Ngit-ngit na kadto ka ng mga palibot dito sa sud ba sa mga tanom. So moadto ta dito guys ja. Lipay na pud ko kay nanapagahang kuan dali oh. Ning saka na jud si Jadi ah. Ning saka nagahang passion fruit na passion fruit niya isang gibuhatag ka ng pasakahan dari. So tara guys kay labong ning tuwak-tuwak ning uwan mo ato dito spikas kay arong humanto ang trabaho. Yan na po ko kita ng dari nga sili. Sili. So tara guys kay ning kalma-kalma na uwan ja. Ning kalma na pud ag hangin. So mo saka ko dito sa kuan guys na may hagdanan atop kanang uban diha sulod adlaw na naputdan kanang wa na iwan kay delikado og na iwan. So taligsik ra man hinuon. Hello. Hala, kapakal
Tabangan ka diha kay umaakra ba jud. Hala, wawas ate. Hala. Tabang patabang lagi ate. Wala ate lagi ko no. Bug. Bug. Hala. So guys, binuangan ni Nicole si Dante nga isang gikulata si Crystal ja mulaban jud si Dante guys pinangka jud gazur ni Dante si Crystal. Bug. Bug. Ano yang porma guys oh kay hilak man niyang ate oh. Bug. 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 No. Lagi Hag ate hag. Hag ate hag. Hag ate. Hello, wawa ate. Bug. Bug. Hello. Bug. Wawa. Tunog yung porma guys dyan di sakas ate oh. Hmm? Hilak si ate. Away mo. No. Wawa naman. Hilom na. Hilom na eh. Hilom na kuno. Hala, hilom na kuno. Hilom na lagi ate. Hilom na. Hilom na ate. Hilom na ate. Hilak ate. Naghawiran ni mong ligs oh. Ah, dili na. Wala na, okay na. Ate. Okay na. Okay na ka. Joke ra man gud to, joke ra. Joke ra to. Magima na si ate pagkaon. Sige na, dahil pa ka lang kanti. Ukat naman. Pakanon na kuno ka, huwat sa kuno, tanaw yung tilo. Maghuwat ra na siya guys, ug pakanon. Gulitan niya sa ate kanina. Tanaw yung porma oh. Tanaw yung porma. Tanaw lang yung porma sa lingkuranan oh. Oh. Kuya, ano yung pagkana? Awa ka ate hilak. Joke ra man gud to. Kuha na si gantik pagkaon ni Planggana. Kaon na. Isa guys, naman yung pamahaw. So, saka na ko dari sa sanitas guys. Kay hinahanglan na dyan yung pamutlan. Kali mo kusog ng hangin na. Diya guys, sa tuning siligan ni atop kay napuno naman din siya sa mga sagbot bitaw sa dahon sa masanitas. Diya, lata maning atop guys, wala nga itong ginahanglan na tuning siligan. So mo ni guys kanang pangpulihan na dari laing tanom. Diyan na siyang gibag-o guys na. Dahil na sa gibutang dari. So maglibog gas mga tanom kay perting daghana na maglibog pud ka sa imo ang ipang butang kay so kadaghan jud sa tanom pero kana guys pag gikan ni ja wala pa ni siya na kana siya kanang tulo. Ug kanipod nga duha kana. Diya kanipod wa pa pud na siya kay bago man haning gipang tanom kana tanan bago hang gipang tanom na tanan kana ra ang pagikali ja kanang mga dagge ja kaning dagge nga duha ka buok dadto man ni sa sud hang gipagawas kay na mura siyag na kuan pa nang usbon guys kana ja dari okay na siya kay may sa kapagabutang ja kaning palmira ang gibutang na dari ja maragi tuag katong kuan kay namatay man diha guys kay na butangan lagi tuog
chemical na buja. So ano naman sang gipuli ni siya na. Ano siyang gipuli nasa banga. So nindot na siya guys. Ja musud dara to sa sud kay hanap utong gipamutangan og kuan. Kani siyang duha dari man ni gibutang na niya nya kari hanap gipuli daris. Kuan kanang Chinese bamboo. So ano siyang giatmang dari diha pud Chinese bamboo pud ni na. Ja kanang duha. So kaning duha dani guys katong mamanay gibutang dari ang gipagawas apod kay mawan-wanan pud siya ba. So pagkaman guys musud dari sa sud. Ja kani siya putos ang gibutang na. So mamanay jang inangga nga apo. Ja manay jang bana nga gwapo sa nga tanan na. Si Uncle Lance na siya sa heaven. Ja kinahanglan siya na sa buwak diha. Ja dari mana siya mga rubber plant ang gibutang. Ja na mga rubber plant siya guys. Jagdad to, wa pa na siyang butangan. Nani wa pa na ng butangan karon guys. Ja guys, diyan na guys na butangan na. Ja kaning buwa ka guys, pag larga ni sang amo wa pa ni. So bago pa na pud ni hanggitan ng paglarga ni ja. So karon pa pud ni ja na makit-an ja. Duha ni si Jaka. Kuan kanang punuan ako tulod di ay napay sa dos gawas mo. Mao pud na siyang ibutang sa gilid. So nice ni siya guys kay gikan pa din sa buhol. Jaga sa daris pikas pud na ibutang diha. So apang kuhaon guys papas gawas. Diyan dani mga putos man yang ibutang guys kay na mo ko yung mga lipang tanom ngayon eh. So nice pud si Jack kay pwede ra po na maging na forma diha. Ngayon yung mga collection guys sa mga kabaw. So, sige, uwan sa gawas, guys. So, guys, kasiniwan ta, guys. Rain o shine na. Guys, kanang way undang agwan dija. Mamanlaw sa ko guys, kanang thank you for watching. Lagi all ang bigamuta. Next vlog na lang ko mag kanang shout out guys kay so ako nakasuwat. So, see you next vlog.